Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga magatod sa labing dako og mga nagunang balita ang kamahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Nakbayan sa Sugbo. Duha ka sakop sa Cebu City Police Office namatay sa COVID-19. Nagligas lang og oras ang ilang kamatayon. Tibuok Mandawi City Hall of Justice gi-lockdown human adunay fiskal nga nakalas sa COVID-19. Pagsaka sa symptomatic positive sa Lapu-Lapu City, gipangandaman na sa syudad. Dine-in sa mga fast food o restaurant, gitugutan na apan 30% lang sa kitibukang kapasidad. Gilockdown ng MCWD tungod kay adunay kawani nga nagpositibo sa COVID-19. Sa kapin 100 positive sa Talisay City, 65 ang COVID-19 active cases. Adi ay managsuon nga nagkalagyo man apan nagkasuod gihapon pinaagi sa musika nga alang sa ilang higala. Ingon kog sakto na pero nagpadayon kami risik. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang kapulisan usa sa mga sinaligang frontliners nga miabag pagpugong pagkuyanap sa COVID-19 virus. Apan duha ka mga sakop sa kapulisan nakalas sa gubat batok sa nasong Balatian. Taliwa ni ini kapulisan mipasalig nga maisugong manibisyo gihapon batok sa COVID-19. Ania ang report. Gipadayag ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo ang OIC sa Cebu City Police Office nga giatiman na ang panginhanglan sa mga pamilya sa duha ka sakop nga nakalas gumikan sa coronavirus disease. Nagligas lang og oras sa Hunyo 14 ang kamatayon sa duha ka pulis sa malaglahing tambalanan. Gikadak na usab nga i-cremate ang mga namatay isip pagsunod sa protocol. Ang ilang swab tests, sabay sila ni gawas, June 10, pareha sila positive. And then kahapon, unfortunately, namatay silang duha. Sunod sila, ang isa alauna, ang isa alas 3 sa Patlaw. Gipasalig usab sa kadakuan sa Police Regional Office 7 nga moabag sa balayranan sa Tambalanan. Samtang matud ni Colonel Tamayo nga magpadayon ang ilang serbisyo sa karawhan bisan pa man sa subo nga panghitabo. Walay mahitabong lockdown sa buhatan sa kapulisan apan ilang ipatuman ang mas hugot nga monitoring o mga precautionary measures aron malikayan nga mokatapa ang COVID sa kapulisan. We will not stop implementing the laws. It will serve as our ang gabay nga naghatag og dagsakripisyo ang tao namo so that others may live. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gi-lockdown karon ang mga korte ingon man ang buhatan sa Piskaliya sa Mandawi City gumikan human usa ka fiskal nakalas tungod gihapon sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino.
Pasado alas 9 kaganihang buntag, naabot ang mga personnel sa Mandaue DRRMO sa Hall of Justice. Mihimo sila og subsob nga disinfection sa dapit aron masiguro luwas og limpyo ang lugar. Sugod karong adlaw, naka-lockdown na ang tibok Hall of Justice subay sa mando sa executive judge. Gihimo kini human makumpirma ang kaso sa COVID-19 sa usa ka piskal nga namatay gumikan sa sakit. Lakip sab sa gilockdown ang mga opisina sa RTC sa usa ka building sa may barangay Tipolo nga giabangan sa korte. Matud sa usa ka opisyal sa Mandaue Emergency Operations Center, gawa sa piskal may laing empleyado usab nga nagpositibo sa COVID ug na-admit karon sa ospital. Decontamination sa whole area including its offices and courts. And pilon sa nato ang mga korte nga naa sa Shine Bright Building ngadto sa Tipolo. So tanang area gyud kay wa mo takibaw no ang mga unsa nga mga gamit ug unsa nga mga papilis ang na kuanan og silver droplets or unsa ba. Kapin 40 ka mga empleyado sa tulo ka opisina ang ipaubos sa RT-PCR test. Kaganiha, gikuhaan na sila og swab sample aron pagtino kung nataptan ba sa COVID, subay kini sa gihimo nga contact tracing. We will wait for the result. We already advised them to do self-isolation from their respective families, okay, until such time that the results come out. Si Ginang Belinda, usa sa miadto sa Hall of Justice kaganiha, apan wa maatiman kay sirado kini. May asikasuhon unta siya sa Parole and Probation Office. Ugang ko kay sirado man. Abi na kong open na. Balik na lang ka. Balik lang ko sunod. Sa memo sa korte, mulanat hangtod sa Hunyo 26 ang lockdown sa Hall of Justice. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City nangandam karon sa pagsakas sa mga symptomatic patients nga posibleng makapuno unya sa mga hospital sa Dakbayan. Siluan meron dina sa report. Bisan kung naka-isolate karon si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan human masutang nagpositibo sa COVID-19, misalmot gihapon siya sa virtual meeting uban ang crisis management team. Usa sa ilang gituki ang napanglantawang pagsaka sa gidaghanon sa mga symptomatic patients sa Dakbayan. Sa nakalabayng weekend, nadugangan og 16 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan ug may pipila kanila nga mga symptomatic. Busa kinahanglang i-admit sa tambalanan. Subay niini, gitanaw karon sa crisis management team ang posibilidad nga gamito ng admin building sa Lapu-Lapu City College alang sa mga symptomatic patients apan mild ang sintomas. Kung kinsa ang mild cases, kung kunsa na siya, mo na i-define sa mga doctors nato sa Lapu-Lapu City Hospital. So they're going to meet and define unsang mild cases. And tan-awon sad ang resources needed. Dili buot ang Dakbayan nga masinati unya ang pagkuwang sa mga hospital beds. Sama sa nasinati sa ubang mga Dakbayan tungod sa pagdagsa sa daghang mga pasyente. Sa pagkakaroon, aduna nay 168 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City, 68 kanila naka-recover na. We are anticipating the increase of symptomatic patients by the month of July and August and maybe September. So from there on, nagplano na nato unsa atong buhaton. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga fast food chain ug restaurants mamahimong maka-dine-in na sugod ning adlaw apan 30% lang sa kapasidad niini ang tugutang makakaon sa sulod sa mga kananan. Ang report ni Femery Dumabo. Apanuay gitugot nga buffet sa bisan asa nga kananan. Kini ang gipaybaw ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary for Regional Operations Asteria Caberte. Sa dine-in sa mga restaurant ug fast food, gikinahanglang sundon ang mga health protocol sama sa pagtugot lang sa 30% sa kinatibuk-ang kapasidad nga mamahimong maka-dine-in. Ipatuman usabang no face mask, no entry policy. O gikinahanglang adunay mag-alis sa lamisa kung mag-atbang inig pangaon. Number one nga akong i-emphasize, bawal gyud ang buffet o ang self-service. Requiring also the placing of the following at the entrance: the floor mat or the foot bath with a disinfectant, queuing area while waiting.
Giumol na ni Caberte ang team nga magmonitor kung mituman ba ang mga kananan sa mga health protocol. Samtang gipasusi na karon ang mga kananan nga napakyas pagtuman sa lagda, samtang ang Subo ubos pa sa ECQ. Lakip na usab sa gipahinumduman ang mga barbershop ug mga salon nga kinahanglang tupira gyud ang serbisyo ug striktong home service. Gitugan ni Caberte nga doon na sila mga nalista nga mga salon ug barbershop nga nakalapas sa lagda nga gisusi na usab karon. Complying with all of this for now and then later on dili sila ma-comply will compel us to order cessation of their operations. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak. Bisa ka na ngadto sa 110 ka mga kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Singkulan, adunay live update. Lian. Bob, milapas na sa 100 ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Din 65 kanila ang mga active cases. Kagahapon lang, nadungagan na usab og laing upat pa ka mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Sila mao si patient 84A ug patient 84B nga close contact ni patient number 84. Lalaki ang usa ka pasyenteng 53 anyos, samtang si patient 84B 49 anyos nga babay. Si patient number 86, 54 anyos nga lalaki, taga Barangay Maghaway, samtang ang patient 87, 38 anyos nga babay nga taga Barangay San Isidro ug usa ka female health worker. Musumada na ngadto sa 110 ka mga kaso ang ana sa dakbayan. If ever na I'm positive, we try to isolate them as soon as possible. And we have ang amuan na lang yung direction diri sa Talisay if na mo positive or if na mo show symptoms, we isolate them and we contact trace. Apan matud ni Mayor Samsam Gulyas, wala man magkuwang ang mga higdaanan sa ilang isolation facility bisan pa man og nagkasaka ang kaso sa COVID-19. Mokapin sa 40 ang bed capacity sa isolation facility sa dakbayan. Hinuundaan ang gipahibaw sa City Health Office nga mamahimo pa kining madungagan og mga hospital beds tungod kay aduna pa kini igong espasyo. Ang ubang mga pasyente usab ana nagpaalim sa ospital. Ang uban na sa lagtang, then ang uban kung suitable ang na may uban sad na mga health workers na dito gibutang sa ilahang lugar sa ospital. So kanang as far as lagtang is concerned, we are fine there. Adunay 30 ka mga recoveries ang natala, samtang 15 kanila mitaliwan na diin sagad naghambi ng daan ug balatian. Samtang ni adtong Biyernes, gilibkas na ang pagpaubo sa sitio Tunga ug sitio Magay sa Barangay Tangke sa Enhanced Community Quarantine ug gipaubos na sila sa GCQ. The whole of Tangke, including Magay and Tunga, is now under general community quarantine, meaning workers under category 1, 2, 3 and a portion of category 4 now allowed to go out. Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report. Nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga health workers sa usa ka pribadong hospital sa Tagbilaran City, Bohol sa gipahigayon niya PCR test. Ang mga health workers usa ka nurse ug usa ka assistant nurse kasamtangang naa sa isolation facility sa ospital. Sumali Tagbilaran City Mayor John Gisnel Yap II. Gipahigayon dayon sa health authorities ang contact tracing. Gitambagan sa mga residente nga magpabilin sud sila mga panimay. Samtang mipahinomdom si Governor Arthur Yap nga sundon ang minimum health standards sama sa social distancing ug pagsulob og face mask kung nagawa sa balay. Kini ang ikatulong kaso sa COVID-19 positive sa Tagbilaran City. Ang una mao ang 65 anyos nga lula nga naayo na sa infeksyon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka mental health support na group ang damutabang sa mga COVID positive patient nga nagkasanati og depression. Si Luan Mirondina sa report.
Sa official statement nga giluwatan sa Vicente Soto Memorial Medical Center, gibutyag niini nga usa ka 48 anyos nga lalaking pasyente nila ang nakalas human magkutlo sa kaugalingong kinabuhi. Ang naaswing pasyente nadangat sa Tambalanan niadtong Hunyo 8 tungod sa COVID-19 pneumonia base sa resulta sa rapid antibody test. Pipila ka gutlo sa wala pa mahitabo ang insidente, gikatahong nabantayan kini sa nurse on duty nga misyagit og daw may gihambin nga problema. Wala na mapatik sa official statement sa Tambalanan kung napahiling ba kini sa usa ka psychologist o psychiatrist. Ang usa ka mental health support group nga milusad og online consultation alang sa mga tao nga nakasinati og depression o sobrang kasub-anan atol sa COVID crisis, may pahibaw nga bukas usab sila dili lang alang sa mga frontliners ug sa yanong mga tao apan lakip na mismo sa mga COVID positive patients. Napakay sakit sa COVID nga di pa kakahibalo kung maayo ba ka or dili nga wala kay kaistorya, dako kayo ang risk for suicide. Taas kayo ang risk. That's why gina-encourage at least naman lang bisag online makastorya sila. And ang amo-amang pong services are all for free. So okay ra gid kaayo. Matod sa psychologist nga si Cheryl Diaz Muli Abellanosa nga sukad gisugda nila ang mental health support group, nagkadaghan ang mipadayag sa nasinati nilang suliran. Ang magsigig message sa amoa kaning mga people, mga ordinaryo lang nga mga tao, nga dili mga frontliner, but kanang mga nabalaka no sa sitwasyon nato karon sa pandemic. Kung ugaling may higala o kabanay nga nakasinati o grabing kasub-anan o kaguol, dili kiniangay baliwalaon o ipadaplin lang. Inay dasigon ang tao nga magulanon nga mokonsulta og psychologist o baka psychiatrist nga anda maminaw kaniya sa ingon maabagan ang unsa may iyang emosyonal nga panginahanglan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Buhatan sa Metro Cebu Water District MCWD, gilockdown human tunay mga kawani nga nagpositibo sa coronavirus disease. Ano ang report? Gibutyag ni Attorney Joey Daluz, Chairman of the Board sa MCWD, nga 7 sa mga kawani silang buhatan ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ang namatay. Subay nini nahugman sa Executive Committee nga i-lockdown ang buhatan sa MCWD sugod karong adlawa. The memo issued by our Executive Committee was open-ended, no? June 15 until further notice. Okay. It cannot be kay kanang muratag wa tay plano ana, we don't have a clear plan kung unsay atong buhaton. Gidisinfect na ang tibuok building sa MCWD ug padayong gipahigayon ang contact tracing. Apan, gusto ni Dalos nga moapilar sa Exicom aron mapadayon ang serbisyo ngadto sa mga konsumidor bisan og skeletal force lang. This is a collective decision, but personally, I don't want a semblance na mingaw kay tadias atong building. No, there are things that we can do. I agree we have to reduce the workforce. Katong 55 above nga mga empleyado, di na to pa anaon, stay at home. But I cannot agree to a total lockdown of MCWD. We have not done that so far, bisan atong ECQ. Samtang mamahimo ra mo bayad ang mga consumers sa mga accredited payment centers. Kauban si Marlon Melgazo, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naga City Hall temporaryong gilimitahan ang pagpasud sa publiko human may usa ka kawani sa City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Si Lian Sinkulan sa report. Kaganihang buntag sa among pagbisita sa Naga City Hall, gisirad-an una ang gate ug didto lang kutob sa gawas ang aduna antay tuyo sa buhatan. Gipasabot una sila sa mga gwardya nga karong Huwebes pa kini mamahimong pasudlan sa publiko. Sorry kay temporary lang sa gitap-tap na itong mga transaction din. Mabalik na siya sa normal, ma'am, Huwebes, Moresyon. Mao nang ang uban, mibalik na lang sa agi o mubalik na lang sa sunod pa nga mga adlaw. Magkuha may ograng para sa resibo ba sa kanaang police clearance. Dili may pwede kay sa Huwebes pa daw ang open nila.
Gani bisan ang among team, medyo nadugay-dugayan usab nga makasulod o miagi gyud og disinfection. Apan giklaro sa City Communication and Community Relations Officer Ruth Alin Sonorin nga wala gipaubos sa lockdown ang City Hall. Wala lang una pasudli ang City Hall building sa publiko, samtang ipaubos kini sa disinfection o contact tracing sa mga tawo nga nakaduol og nahinabi sa kawani nga nagpositibo sa COVID-19. Hinuon abli ang ubang government offices sa gawas ug ang building lang ang wa una pasudli. Gani may mga nagtrabaho paghihapon sa ilang mga opisina ug mamahimong manawag o mag-send og email ang adunay mga transaksyon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Nasusi na sa mga structural engineers sa Mandawi City ang City Hall building nga nasuta nga luwas kini nga gamiton human sa sunog nga migo nitong miaging semana. Ang report ni Nico Serino. Kini na ang itsura sa opisina sa Sangguniang Panglungsod sa Mandawi human miulbo ang sunog Huwebes sa kadlawon. Nagusbat gyud ang opisina, cubicle ug mga lamesa sa mga konsihal sa Dakbayan. Nangaog daw ang ilang mga kagamitan. Hinuon gihangop sa SP nga wala ra maapil sa pagkaabo sa sunog ang opisina sa Sanggunian Secretary nga mao'y naghupot sa mga records sa opisina. Wa ra sab makan-i sa kayo ang buhatan ni Vice Mayor Glenn Bersede. Matod sa City Hall, gikinahanglang mapaubos sa renovation ang maong opisina. Nasusi na sab sa Office of the Building Official kun obo ang karaan nga building. Ang mga divisions niya ug ang katong roofing ug kaning ubang mga dapat sama sa pintal ug kaning mga aluminum nga mga trusses dili na siya magamit. So the whole structure itself pwede pa siya gamiton o pwede pa siya i-renovate. Matod pa, luwas ra nga gamiton ang istruktura apan gikinahanglan nga ayum-ayumon. The structural engineer of the Office of the Building Official and Engineer Comon told me na as per evaluation nila, ang structure itself sa left wing sa presidensya, wala ra kay siya na kanang naguba o pwede pa siyang gamiton. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang lungsod sa Cordova mitala og 15 ka mga konfirmadong kaso sa COVID-19. Si Luan Mirondina sa report. Nagtigom kaganihang buntag ang mga opisyal sa lungsod sa Cordova aron sa paghanay sa mga protocol ug procedures nga ipatuman human magpositibo sa swab test ang napo ka mga PDL. Pulo sila symptomatic ug gipahimutang karon sa usa ka isolation facility sa lungsod nga anaa sa Barangay Pilipog. Tagaan sila karon og booster nga vitamins. And pag-monitoron sad sila sa DRRM na mo o sa RHU. Wala makasulod gud ngadto nya mag-PPE pud gyud dili pwede nga musulod nga walay PPE. Upat sa napo ka mga konfirmadong COVID positive ang gihulagway nga nagungaw sa Kakuyaw tungod kay may gihambin ng daan nga balatian sa wala patakbuyi niini. Although vulnerable sila pero ilahang vital signs stable raman pud noon. So mao nang no need na siya i-admit or i-transfer sa hospital. Sa upat ka mga sakop sa pulis nga unang nagpositibo sa rapid test, usa lang kanila ang nagpositibo sa swab test. Subay niini, pabiling gi-lockdown ang Cordova Police Station. Samtang ang mga admin personnel gibalhin na sa Child Minding Center sa lungsod aron dili mabalda ang mga transaksyon sama sa paglukat o police clearance. Sukad niadtong Miyerkules, kini ng Child Minding Center ang nagsilbing police station dinhi sa lungsod sa Cordova ug aron paghatag og assurance sa ilang mga konstituente, may gibutang sila diri nga paskin nga COVID-free ang naason facility. Ang pulis dito is na-undergo na sa dog test, then negative na sa sila dito. Walang gito gipa-uli ni Sir Layog just to make sure nga healthy sila.
Laing nagpositibo ang usa ka residente sa barangay Dapitan nga na-admit karon sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Positibo usab sa swab test ang usa ka mulupyo sa barangay Hilutungan nga nagtrabaho sa Cebu City. Ang Cordova una nang may duha ka mga COVID case sa barangay Ibabaw ug barangay Katarman nga mga naka-recover na. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Misaka na ngadto sa 417 ang mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Mandaue City. Niadtong weekend natala ang paspas nga pagsaka sa nataptan sa maong sakit. Sa miagi Sabado, 53 ka mga bagong kaso ang natala sa nini community cases sa syudad. Kadaghanan kanila first generation contacts sa mauna nang nagpositibo. Samtang kagahapon, 16 ka mga bagong kaso ang nakumpirmar sa dakbayan gikan kini sa lain-laing barangay. Sa kinadubukan, 11 ang natalang namatay sa syudad o may 98 ka mga recoveries. Mao to no ang importance sa contact tracing because kung wa to na to na contact trace, wa na to sila na put into home isolation, then and there mas nikatag pa to. So pagkahibaw ginato nga ni positive ang kani nga pasyente, lockdown nang gito sila and swab. Pag swab diha nahibaw-an nga positive, wala na sila kalakaw, wala na sila ka-spread sa maong virus ngadto sa uban. Sa silingang lalawigan sa Bohol, gitambungan sa mga bulanon ang mga misa alang sa Feast of Corpus Christi na atong Domingo sa mga Katolikong simbahan. Human sa dulan tulo ka buwan nga pag-undang niini gumikan sa quarantine protocol nga gipatuman batok sa COVID-19. Sa St. Joseph the Worker Cathedral sa Tagbilaran City sa Bohol, 25% lang sa kapasidad sa simbahan ang gitungtang makasud. Sa gawa sa simbahan, distansyang naglinya aron mutambong sa misa. Gikuhaan silang body temperature, nagspray og alkohol sa kamot ug miagi sa foot bath. Girehistro usab ang pangalan, address ug contact number alang sa contact tracing. Sa mga lingkuranan, adunay marka kung asa pwedeng mulingkod aron masunod ang physical distancing. Ang mga manimbahay si Tagbilaran Bishop Alberto Uy ug ang mga pari nagsulob usab og mask. O sa katuig nga batang lalaki ang gingong gikidnap sud mismo sa kalubihan na Barangay Hall sa Dakbayan Sugbo kaganiyang kadlawon. Nabalik na hinuon sa iyang pamilya among bata. Ano ang report? Emosyonal nga gihangop sa inahan ang iyang usa pa lang katuig nga anak dihang nahibalik kaniya. Usa ka tuig ug tulo ka buwan pa lang ang bata kinsa gidagit kuno sa usa ka babae sulod sa Barangay Hall sa kalubihan. Ang pamilya sa bata gipapuyo sa Barangay Hall isip mga frontliners sa barangay. Apan naukay ang tanan dihang nabantayan nga wa na ang bata alas 3 ganinang kadlawon. Kaninang kadlawon na ibabay ni Sud na pangutana sa atong barangay Tanod nga asa siya. Inom lang kuno siya tubig kay giuhaw siya. Gipainom lang sa atong barangay Tanod. Okay. Now, pagsunod niyang ninaog siya balik kay nangihi. Pagsaka niya balik, ang mama sa bata, naghilak na kinawa iyahang anak. Human nila na post sa social media, nakarawa sila og mga lead nga nagtumbok sa naimutangan sa midagit ini. Sa pakikalayon sa mga otoridad, malampusong na rescue ang bata kinsa kaingong gibilin sa Barangay Banilan. Wa usab madakpi ang giingong midagit sa bata. Gibilin ang bata dito sa Barangay Halls Banilan, Cebu City. So gi-turn over na di dito. Oh, na-turn over. Wala giingon gi-turn over. Gibilin na. Lang ang bata dito. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nakalagyo man apan tungod sa musika, mas nakasuod kining magsuong tagalalawigan sa Bohol. Gana ang ilang na-compose ng mga kanta bisan dili kalabot sa kasamtangang sitwasyon karon, apan trending gihapon sa social media. Kini ang ilang kanta nga Mirisi Friend. Atong paminaw sa report ni Femery Dumabo. Sisters goal sa magsuong Maricel ug Maricor Sombrero kay bisan duha ka tuig na nga nagkalagyo, nagpabiling close sila sa usag-usa. Kay gawas nga magsuon, susama ra usab ang ilang hilig sa musika. Ang magawa nga si Maricel atua sa kauluhan nagtrabaho, samtang si Maricor nagpabilin sa Tagbilaran, Bohol uban sa ilang pamilya.
Ang kantang Mirisi Friend ang gi-compose ni Maricel o gi-interpret ni Maricor. Kabahin kini sa amiga nga sigilag patambag bahin sa gugma. Ingon kog sakto na pero nagpadayon kami Mirisi. Tuara niya karon maghilak-hilak ka. Start pagbata man bisag 7 years among gap kuan close kay me. Kada ko ate ma'am kana yung mga kanta makompose na niya through sa yung mga experience. Ang maong video nga uploaded sa Maricel and Maricor FB page sa duha lang ka semana ni ani na og 1.3 million ka views, 31k ka shares, 5.9k ka comments og 16k nga mga reactions. Nakalitan man nga nakuha nila ang kiliti sa mga netizen. Ug nakapadasig kanila nga nakahatag sila og lingaw og kalipay ning panahon sa daghang problema sa tibuok kalibutan. Samot ni close kay tungod niya na enhance niya akong kanang talent nga or na-discover niya na kaya dahil sa nako mo kanta. Despite of what we're going through right now kay kanang daghan na sa dalipay bisag ang kanta kayo murag dili mo fit in sa panahon karon. Sa wala pa ang Mirisi Friends sa nangaging mga tuig, nag-trending na usab ang orig composition nila nga di tauyab amigura. Kanong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. Lak, lak, la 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 la. Ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Rosaro. Maayong hapon mga kapuso.